Lakaw sa amin. Ang anak. Ay, ang anak ay una. Kuulit. Lakaw. Kinabihin naman. Suroy. Nindot na yung gabi. Gawas kay dili kay init. Dili kay tapulis daw. Ako. Hayag po. Kailangan naman suga. Manaman ko luto sa panihapon. Hindi na makalaak. Kumayo ng anting. Ano po yung tao na nagsumis ako. Ito ang bulsa. Lakaw. Naman. May bulsa. Lakaw namin. Gabiin na. Dili alas 6 kaya. Hayag-hayag pa. So, nagsuga na. Ako, nagsuyawi. Hindi po yung Andre Rapita o kanyang address. Ano siya? Na-apture ako no. Kani? Hindi ko yapon. Hindot tigin na siya, oh. Kanain sa papa. Kani? Oh. Ang sa din na siya kan? Aki Matsuri. Aki Matsuri. Ang palibot. Hindot nila ko nga. Ngit. Kaya wala init. Ay, dyan may mag-agudiri sa utanunan. Oh, kapis na sa di man ikaw man nakapila. Nandot tayo. Luman ako. Ay, char. Wow. Nandot pa sa hangin. Pwes ko king hangin na ini kapuntag kay init kayo. Hindi ako kayong palibot. Kunya ani ting out sa mga trabahante na. Taga-nagan tao mga agi. Namatay kami sa ano? Kainit oh. Grabe kainit ron. Nakalakay. TCB na. So we need to hurry. Hurry. Kan. Ambulance. Grabe haya eh. Hangin kayo. Ha? Haya. Mo ni dindot lakaw-lakawan kan kay haya kay kanaw. No? Itaw. Ako sa saan. Wow. Isangin. Dito sampai diri oh. Nanay time ba? Ha? Pag-asa. Gabi na. Dito tagi sa hayag oh. Diba? Ha? Gabi na eh.